Hi guys, magdoad lang yung tanan. Di ako sa bus. Ahari pang kuhaan ng mga pepino nga nasaot. Yan mas kuya. Kanin ko ng mga nasaot, panguhaan kay mubunga po na sa daghan. Kuhaan na ni. Buwang naman ni siya, pwede naman iakan Mamunga pa kong nagdaghan. Wala man si Zekuan, pakatazan. Oh, sang paadyo nga basig matabang pa ni. Nja. Huktan. Matabang pa mangguni kay gisang bunga kuan pa. Gamay pa. Sayang po, dahara ba ning hinaguan? Aning pakatay laman nga na ang ipabarug. Talagang sa nga kay sayang. Mamunga pa man sinigdaghan basta makakatay ni siya. Na. Ang tambok man. Kung makakatay ni. Bahala ka rin isang katazan. Nga na. Mamunga pa ka dyan ni siya. Dahang banganan. Di ka ganyan siya mamatay. Arang butang ang usok para mukatay siya. Dahil naman sinin trabaho guys. Ito makagao. Doon ang tanang pagpino kay ganahan ko mukha pagpino mukilaw. Matara na. Sakto rin siya. Nangamatay agabang bunga ng ipasagdan ra. Sakto na nga. Nasaot ni siya kay wamat siya pakatadam. Ang kuha kay sayang. Ha? Tapay mga bunga niya. Ya. Mga nagbuon siya. Nagbuon nga tambok. Dapat ha. Parang kanubo nga tambok na. Tambok nga nabu. Maat naman isago sa kinilaw. Daghang kajipod. Uba pa ni siya nasawot. Dagkunta ni. Magkilaw ko sa kabuok. Ngayon ako na siya kalawon. Basta perskop. Dagko nagtao nga itanong may nga. Kami lang may magbubo daan ni. Kadaan ni bubuan niya? Ha? Pagsur lang may pabubuon. Matay ko bubuwa ka din. Daga nagbubo. Bubuwa na ko sugod. Na ano magay bungang ginagberto? Dani na sa sugod. Bubuwa. Pero masanga hadi na nito ng galon. Mas jay kwan. Oh dia bunga. Ang tangan ibabuwa. Ah, bus food. Pirang madani hamaro. Ya. Pagkasa ko sa kabuok ana naghugasan ha. Wala na asin-asin. Garahan jugog pipino mo lanlan. Gagmay siya pero guwang na di ay. Nasaot lag ni siya. Aras ako sa family house. Di sa kumulaag sa Ila Florami. Kay luoy si nanay. Himinga ko na si Zanaho. Ang kay lugay mo ko na waris bay. Des nagi. Dito ko sa Ila Florami. Lugay po ko dito. Pila ko kasi mana. Damulit ako dari managsa. Ako giminga mo po kong nanay. Diyan sa laman. Ug ari ko sa bay sa pagtan ko kay ag signal lagi magwawa. Daras bay na may wifi. Pero para dyan kahinay. Maka-Facebook siya. Maka-YouTube pod. Pero o mag-upload ka og vlog. Para gajang duga sa ma-upload. Agang batang karon mag-upload ko og vlog buntag sa pa. Bahala og karang may hapon na sa upload. Ini kagabi na i-public. Na ano naman agang vlog. Karagabi gajud ko mag-public. Kaning among vlog, daily vlog ra ni. Ugon sa nahitabo sa among kinabuhi, bara pa imong upload nga na. Simple ra. Mag-garden, mag-harvest. Karang ang saray mga panghitabo sa kinabuhi. Gahapon na luoy jud kong nanay.
Kay kuan lagi siya nag-uus ang kahimtang. Unsa ingon lagi ko nga di lagi magagao kay kahibaw ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Kaya hilak lagi, grabe jud ko na dang gaawa katong nga nagidakog emergency. Ingan sila nay okay ra ko ni og maglakaw ko. Karang mao to kog balin siya og asa ko mo tunong. Basta laman jud ko no magamping ko sa ang lawas. Kay mag-uu ko siya og unsay mahitabo na ho. Tanan sila mag-uu di aras nanay pati nga igsuon mag-uu sila. Katong panahon na nga gidakog emergency, wa man jud ko magdahom nga mahitabo to na ho. Sa pagkaadlawan para ditong panahon na, grabe parang gara-gara. Ningabot pa ko hagna, diha pa ko gikatsika-tsika si Clarissa. Kung anay ko na ito nahaga ko. Mao itong giatake ko. Mura ginakaroon nga mag-amping na jud ko. Narepay gadyo ko nga garden kuya. Kay puhon-puhon og makakwarta na ko nga na. Grasya na sa Ginoo. Makatok ko na ko bay. Di na labeng. Ganto ko dapit sa ibabaw, agubos di nalabeng. Pwede ra po dugahar pa nga gardinan. Epon po umang pabayan ako. Di man pwede ngagbay nga garabing daka ah. Kana rang sakto ra, usara ka kwarto. Di sala nga na. Grabe dahan isda ang labay. Agpare dyan ang atay na namuwak na. Nanay batin-batin. Ang mga kawatan daan eh, nag-ready na po to sila. Ang anak nila, atos ka areston. Kay to ano to'y dakang palijahan. Kay katong das ni Agi nga nag-garden mi daari nga gamay ra. Dito tibuok gi gardenan. Kuan na gito siya. Community garden sa barangay. Mao to pagkahapon amang gibulag ang mga bunga. Nalipa mi kay daghan bunga dagko. Unja pagkabuntag sa jo. Pag-ari para mas palijahan wa naman diha. Pangawat man. Pero wa naman pud ni naitek. Marang pasagdan. Basta na nangawat magikitasan sa naigi pang inanglan sa ilang pamudzoon sa awa di makitang kwarta mga nangawat na laman. Pero ako ug moabot ko lang panahon nga wa na jud kay makuot bisag singkong duling. Di gid pud ko mangawat uy. Kay dakang saa nas Ginoo. Pero na ibang tao nga mangawat na laman din para malawas sa ilang problema. Ang giinan si kuya nga, kuya naarabay mangawat dani sa ato ah. Kay karon para gis kuya ra kauli sakad-sakad sa una. Ingan si kuya, di ko na siya mahadag sa kawatan. Kaya kaning palijahan. Daga-daga, ba't buaw? Diyaw daghan ni bunga, at palija, dali na kawatan. Ni kagabi, ka ng palija, dali na kawatan. Ay, ispatan na anja. Pila na ba pag-ipo. Na ako na himuon si kuya nga laang. Si Zara na kay bahogan sana. Ang kawatan, dyan ko na dana, masakpan dyan ko na kinsa. Basta makatanab sa isang laang, yun si Zara. O makatanab jud kuno sa isang laang, masakpan jud kuno ni sa kinsa ng kawatana. Aho pangginan si kuya nga basig mahay blood kaya sa imong patjon. Di ko pwede sa patjon. Isa ra kuno nga patagmon. Naabot sa iban nga makasakop og kawatan sa mahay blood na. Di makabagang sa kagalingon, mapatay din ng kawatan. Kaning palijahan mula bayra og pila ka buwan. Daghan na din ni bunga. Ang mga kawatan dari na pa na maglulili. Kay diha galis ni Agi. Katong motor nila ati Julie gi parking sa kalsada. Ikawat maggali gasolina. Gihot danjed. Wa jud gibilin. Kana mga kawatan siguro na sila grupo. Magbantay-bantay na sila asay makawat nila ini kagabi. Dahil sa mga daghan na ng reklamo. Kay kuan man agilang kalabihan tos ibabaw nga na anza. Way mga bahay didto. Matingara kuno sila kay inig tinglugi na. Maadto sila sa ilang kalabihan, wa na kuno sila malugi. Daghay kawatan may sagan sala may pangawatan. Agamang lubi dito sa ibabaw. Katong salin sa bagjong udit. Katong gilugi ni Manong Roy des na Agi. Gamay ra gali ijang nalugi kay ipangawatan pud. Ang naas deura, mo di makawat kala may bay. Adek mga kawatan. Ingas kuya og daghan jud ko ni bunga magge na. Anak ako niya magsugod og himo og laang. Kanang kawatan kay magteneb-teneb manas alibot nga na ansa. Ug gid to matemban sa mabitik siya. Impas siya. Kawawa din siya. Sa una katunang tanang may darig palija. Adaghan ka jud gipangawat, ansa ga mapong kubasaan. Tong dahan ay mga guwang gipangawat pud. Wala gyud mga batasan ning kawatan. Pwede naman ta pud og di mangawat, magtrabaho ra. Pero na si ibang tawo nga mangawat kay gusto og di mahage. Mao na. Pero di sila magmahay, mangawat sila dari. Kung mabitik sila sa laang ni kuya, ana din sila makaawawan og kinsa sila.
gadang tanawon okay sa nang naong nga. Og naa na gatoy babitik nga kawatan. Dyan nga bidyuhan nang naong. Kita dyan ha ninjo. Ang kawatan dyan ni magbantay-bantay lang dyan kawatan. Kay intonsis dyan. Bitik ka dyan ng tiil. Mabitik ka dyan ng tiil. Tay wa tay. Tay, maadyo man naging mong radyo tay. Yung mga radyo. Ha? Yung mga radyo USB man yun. Kay kasag lagi. Wala pa itong volume. Ha? Wala pa itong volume. Naita ka hagang nga paundang. Naman. Kumara mo kuglaan. Kaya may programa na po. Kasag man di ay. Pinangga diri kang kuantay. Dyan. Yung bata na apo na buutan. Ha? Mga buutan nga apo. Pinahanaon ba? Kay boss dyan sa imong mga kanta nga paborito. Wa pa isang gi. Butang sa USB lagi. Pila ko rin nakabukang tatay. Isang ibutang. Sa pagsakadlaw niya mahurot. Daghan. Oh. Mga karaan. Raan, Victor Wood. Tamjon. Mga Bisaya. Naamag kay Proline. Magsulba na lagi. Mga Kuha na good. Aksisan na naman good tayo sa una. Sa gamay pa, pinangga ni mo. Mao man imong kakalipay di ka mapatugtog nga na. Daghang gali kay kuan sa una, duwaan ay DVD. Tapay katong plaka. Diyod sa bago pa kong minya dami ang BB amplifier silbisa nagbaili. BB amplifier. Amplifier ba sa una nga silbisa na mga baili-baili? Imong gipabangan. Oo. Abangan kong luwan, naghuban. Diya kasag na ito. Amplifier, good. Ano magkakayalang amplifier? Hara ba ka na yung mga box-box? Anong nahin niyang plaka pag sa una bang lignin nagko yan ha? O ko kailan na. 1960, 65 pa to. Nakatuig ron. Duga na di ay. Wapay, wapay kuhan, wapay kurinti. Oo na. Ang mga baili-baili, kuhan pa to, di baterya pa. Nabukid. Gikan ko sa palidahan tay. Anja na na mga batin-batin. Ani mas kuya nga na ako sa himuon nga laang. Kuna, mga awat nag-utan, di na problema kay dako ko ng palisahan. Ha? Wat problema na manguha lamag, baka buok, tulog ka buok. Gilas ni agi katong day nangawat. Gihurot jud mga bunga nga raga. Katong kuan pa community garden. Kag may pamabuntong kuhan, nangala naman pitong. Andari ang kunos kuya musugot og kanang kawatan na maghimo mo kuno sa saglaang. Sisira ko na nakahibaw. Ninsa nga tiri ato kag unay mangawat. Maghimo kog laang in sisa. Ninsa og mabatik kunos laang. Isa ko nung patagmon. Mas kuya, na ko sa laang himuntay. Nga na magtrib-trib kunos tagay nga na. Mabatik ko nung kalit. Siguro, minsan pagi nila. Ha? O, pagi, namuwak na di. Na may mga batin-batin, dali ra ka adyo. Daka pa na imong palidahan sa una tayo, daka pa nakakuya. Kape na magatos to nga. 200 kapunuan man na. Wa galing na apil lagi babaw lari. Wa pa na hinduan nagbus ra. Wa ni tubig ibubo sa kinahanglan si Kuya water pump. Sapa mo kuha. Nako ni paulian res puti. Ang journey, kato lang ko ni paliton. Magamit si pa ng water pump tay. Aran. Ugad tunas basak, magarden dito kay ag tubig ladyo. Diyan na may sapa, haram ko sapa. Pag basak na petrolbaon, ato na pa ni. Mas basak po ang kuwang tubig. Isa man ko nung kamlaguan, watermelon. Ah. Oh. Kaya pero naghana. Unsa? Kaya naghana, di ba mo ni tibike? Unsa? Kisa may naglabog diha. Malatae! Tibiki diha. Dahil sa gipunit nga basura. Unsa? Isang bung na namos kapitan. Kaya ba na siya kaya mo manggipos ni kuan. Basi kami pasangilan na nagka-camera video. Uy, ko mo kay bata. Mga mga pampir, pampir. Si Wilma. Si Wilma kay nanay bata. Naman ko yung pospit. Naman yung buho. Nailang buho. Hala kasi ka nang pudani ha. Hindi agad to pa dis ano handa pa din silupin nga. Ako dapat danas nay kuan. Nay sa mugani. Danas punuan sa mugani. Hala. Bugoy jud. Hala way batasan. Sa mga tao nga ibis gibawal lag mga basura. Masuling lubeha kay mo bura. Be. Be. Guwang na. Sino? Sila.
O magsunab, dito sa kuha dari. Kare ka. Kuwang baka ni. Kare ko no. Ah, luwagan ni, luwagan. Mo ni bago na. Kaning bago. Ang nakaila na ng bago, taga bukid ra. Wa manis Manila ning bago. Sa Manila, oy balik dang bago, naranis kalasangan. Bitaw, sa buong nadaghan. Agi mo utanan na udlot ra.